Sa Roma 10:9 mga bros, matud pa ni San Pablo, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo. O sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Ang pangutana kanus ama nato na pahayag nga si Kristo mao ang Ginoo o sa kinasingkasing mutuo ta nga gibanhaw siya sa Dios. Ang tubag diha sa santos nga misa. Kay diha sa santos nga misa atong mapadayag ang atong credo. Unsa man ang credo? Sumadas pagtuo. Atong napadayag diha nga si Kristo mao ang Ginoo. Kay diha sa credo giingon, nagatuo kami sa usa ka Ginoo nga si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, nga gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. So atong napadayag nga si Kristo mao ang Ginoo diha sa santos nga misa. Unya, atong napadayag usab nga si Kristo nabanhaw. Sa samtang ang pare maingon, atong ipadayag ang atong misteryo sa pagtuo. O kita motubag, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, o si Kristo mubalik nganhi. So diha sa santos nga misa, napadayag nato kining pulong ni San Pablo sa Roma 10:9 nga maluwas ka kung ipahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo ug sa kanising-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Mao nga aron kita maka-avail nining saad sa Dios nga gisulat ni San Pablo, kinahanglan mo tambong gayud kita sa santos nga misa aron sa ingon kita ang tanan nga mga saad sa Dios diha sa santos nga misa maka-avail kita. Kay ang gusto sa Dios nga kitang tanan maluwas ug mahibaw sa kamatuoran ug ang kamatuoran magdanatos kagawasan. So maigsoon mao kana atong pagpaambit no sa sulat San Pablo sa Roma 10:9. So maayong gabi na itong tanan o God bless.